Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ton, salamat kay Ton. Sir Leon. Mama Mary. Unsa kini kita buwag, Greg? Sir, lingkod na mo, sir. Ayaw na. Ayaw, tikoy. Mutanaw na mis asawa ni Greg. Sagli lang. Mulingkod lang mi karon. Sige, sir. Mutanaw sab ko, Greg. Sir Leon. Mama Mary. Magampo ta ni Mama Mary ton. Ay, Mama Mary. Tabangi ang kalag sa asawa ni Gregorio. Nag-iisip kong igsuon og manghod din sa kalibutan. Ang kalag ni Bilin, nga asawa sa akong igsuon, nga nagsuroy-suroy pagkaroon din sa kalibutan og 40 diyas. Nga mahimutang siya og magmalinaon unta. Og padayon na siya diha sa balkon sa langit. Mama Mary, makabao ka ba sa Hail Mary full of grace, Tonton? Dili ko makamao. Sir, maghimaya ka Maria hinoon. Maura ka na, Ton. Magimaya ka, Maria, ang imo, ha? Hail Mary, full of grace, ang ako, ha? Sige, magdungan ta. Hail Mary, Maghimaya ka Maria. full of grace, Napuhaw ka sa grasya. the Lord is with you. Wala ka nimo. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Si Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and the hour of death. Amen. Sir, yan. Pabugnaw, sir. Ton. Nagdali-dali kay gede andam ti koy. Oo. Ganahan mo kamuti. Niya say saging inog kayo. Latang kayo ni sir. Niya say saging tindok. Naapre mo aning saging tindok. Pangitaon man kay ni. Sa ila ng Greg, Ton. Sir Leon, usay mo gusto? Kamuti? Saging karnaba o saging tindok? Saging tindok, Ton. Mo lagi to. Nanawag din siya samtang nagdaghan ang gisakyan akong sidecar. Mihunong ko, gitawagan ako siya. Naibaw ko, sige na nagring, di na siya matubag. Gitiwas ako pag-deliver ang mga utanon o lagot mon. Ay balik kong bibalik din Huwag mitubag sa kong pagsangpit mao nga gipugos akong abli ang portahan. Huwag tao ning bahay. Nibundak ang kusog inguan. Miadto ko sa among uma. Og dito na ko nakita sa bilan nga. Nga wala ko nabuhi. Samtang ang among anak. Basa na kayo napagaw na kinilak. Sabot din ako gigipanamas-tamasan ang akong asawa. Dahil kapad ako ang usa ka bahin sa iyang iyang bagol-bagol. Nahumok ang iyang bagol-bagol. Napuak ang iyang bagol-bagol. Pag mo inaingnan sa iyang kamatayon. Luuya din, oh. Ton. Sir Leon. Nagkabati ko. Nabuak taon ang magulbagol sa asawa ni Greg. Serbahis! Oh, Tonton. Salpahis kayong mga tawanan. Unsay pasabuti mo, Sir Leon? Sobra di ay sa katao ang namatstawas kabilin. Mingon man ka mga tawhana, sir.
Sa ato pa? Sobra day susa? Pangagpas lang kining ako Kung dili, usa ang nag-among-among intaw ni Bilin. May mong duha o tulo. Sa ako nagingong pangagpas lang, tikoy. Oh, Mama Mary. Noy Goryo! Noy! Ngano, Bing, Luto na! Gihukan na ako, Noy Goryo. ipalihog lang ko dahi. Dadang palihog. Nana, Noy Goryo. Ako le dawat. Beng, be, ari be. Palihog, Noy Tikoy. Nagaso-aso pa mas kainit, sir, oh. Unsam day na, tikoy. Manok, sir. Manok, sir, Leon. Manok? Nag-ihaw unya, nagluto mo manok, Greg. Basta bukid, sir. Ana mo gina. Bisa tingali ikaw, nana duman ani. Way laing kadali taga bukid nga tus taga syudad, gawas lagi sa manok. Aw kun makalugsong paunta, aw sardinas. Sardinas ubuad. Mao gina ipasuwa, pero bukid man ta din Mga manok lagi among ikadalit niyo, sir. Oh, ngilad ra ba ko na mag-ihaw og manok? Basta na igihaya. Matod paskaraan, ilabi na katong akong amahan. Ngilad ko na mag-ihaw og manok ko na igihaya. Kay ang manok ko no magsigi og pangakha. Magtilimadon ko no nga mga matay ko no ang tanang sakop sa pamilya sa mong bay nga gihayaan kon mag-ihaw og manok. Kay kakaon sab ko no sa kamatayon ang nahibiling sakop sa pamilya. Tinuod ra bagyo ko no na. Greg? Wa ka mahadlok dong? Hasta ka. Maapil sab og kamatay. Greg? Nahurot ang tatagkamatay, Sir Leon. Hasta ka. Namatay na sa bunta. Ha? Sa dito pa sa Mindanao, nasahin. Sige, tagkaon o manok. Bisa na tayo mga kaubang patay. Bisa sa kadaghan sa mga Abu Sayyaf o MILF nga atong ikagubat. Buhay pa man lagi taron. Usab. Usahay bitaw makaingon ko. Dili maayo nga magtuo-tuo tas mga karaan. Hinoon, lamit man kining manok bisan unsaon. Sige good, sige mga unta. Ikoy, Sir. tuom ka ng sultis mga karaan. Sige, kaon mo. Ikaw, Greg. Busog pa ko, sir. Biyaan sa muna ko din. Sige. Uban ni taon nga to ang haya sa imong asawa. Ganahan kita mo kaon na niton. Nga naigihaya. Luoy kayo. Pugson lang rato, sir. Usaon mo man tayo mahimo. Dili naman sa mabuhi si Belen kun dili ito mangaon. Mao nga. Kaon gyud, Greg. Dili sa mo. Nagsige magkugo sa bata si Greg. Halos di mo pabutang ang bata, sir. Saan mo dulog lang tao? Naarigyo sa mahal pirmi. Luoy taon kayo. Looy bitaw kayo. Salamat ka ninyo, Ton. Salamat sa inyong pagduaw. Isipa lasab ko nga usa sa imong suod sa imong kinabuhi. Tuho igod ko, Greg. Tuhuin taon ko. Nagsakit kong rughan sa nitabo sa mga asawa. Matay pa. Muhor pa. Salamat, Ton. Greg. At tuwa na si Sir. Nasa tuyo ni mo. Tikoy. Masay ka laki na to karon. Tikoy. Doon sa tutugid diri. Sige. Tutungis na. Sir, Greg. Aki og tabang nimo og sana matay ni mga asawa. Ito o ka ba nga gibati sab ko og kaguol tungod sa naitabo. Nga murag
Gihiwa sab ang akong kasing-kasing tungod sa nahitabo sa imong asawa. Mituo man ko, sir. Aron madali yun. Nga masakpan o madakpan dayon ang mga way kasing-kasing o way kaluoy. Muhatag ko og reward sa makatudlo kung kinsa siya o silang mga salpahis. Muhatag ko og 300,000 pesos. Og ni pala ko ipangutanan nimo. Kung pananglitan lang ha. Dili gid mailhan og madakpan sa kapulisan ang nagbuhat sa ingon. Bisan imposible kayo nga ikaw mismo ang makaila o makasakop. Mingon kung imposible kay wa ka man gyud makaila og bisan lang kayo bisan lang informasyon wa gyud ka. Usaling ni kadakong pananglitan. Kung pananglitan, ikaw ang makasakop sa maong mga tao. Unsay imong buhaton ngadto nila? Anam-anam mo na ko ang ilang kamatayon. Anam-anam mo na ko og laplap ang ilang kaunuran. Magsugod ko og laplap sa ilang lapalapa. Ito sa kinatumyang bahin sa ilang Unya bubura na kong abo ang linaplapan nilang lawas. Unya hinahinayon ako silang tabon sa yuta. Nangimug-kimug man akong kaunuran o nagupapagod akong naong sa imong gisulti. O, Craig, buhatag na. Buhatag yun. Magpaabot ko. Nga imog yung kanang buhaton ngadto nila. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!